na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Unsa man? Tanaw ni mo, serious ka si Piolo nako? Ha? Dili ka ha nga, usa lang ko sa mahimo niyang biktima? Sarah? Basin bag, maghilak lang unya ko. Kay bao ko, daghan ko karibal niya because tungod siyang kagwapo. Mao ba? Yes. Yes, Sarah. O very possessive ko. Dili ko gustong dunay karibal. Hello, my friend. Expect for that. Unsa? Mag-expected ka, ana, uy. Tungod kay, dili pa man mo minyo. Di ba mo kasado? Oh, Risa. Kinahanglan, nga tunan mo daan ang imong kaugalingon sa mga pagitabo nga ingon ata. Pero, nagtuok ko, nga dili ingon anak si Piolo. Serious na nimo. Kaha? Oh, lagi. Nikonsulta po na naman si Piolo regarding sa iyang pagbalhin o puyo diha sa inyong compound. O niya? Well, among gidasig ni Buloy nga okay kaayo. Kay maka-safe man siya. O niya, magkita pagit mo permi, di pa? Unsaon man sa gunis mami ko at magiluyon kaayo. Anya, nami bakanti sa among compound. Matong, yung girlfriend's Piolo. Ah, maog yun. Talagsaon kang kinaiya sa imong mommy best friend. Yes. Tinuod yun na, Riz. Asa ko ka makakita anak ron nga papuyon. O niya, libre pag yun. Correct. Pero sa kong pagtuon nyo, dili gina magbinuang si Piolo sa inyong relasyon. Tungod kay, unsa ba iyang pangitakon sa laing babae, uy? Naana nimo ang tanan. Risa, Beauty and brain. Naani mo, di ba? Asa pa man siya na, di ba? thank you, Riz. Uy, mura pa niya kong tarungan ni tambat niya. Well, dili ko makablame ni Sarah. Nga maka-feel siya nga insecure siya sa ilang relasyon ni Piolo. Tungod kadi man ikalimot. Nga daghan ang makrush ni Piolo. Diri pa nagpa-advise na ako. Oh, bay, what's the result? Ha? Serte Sir- kay Kway. Serte ba? Ha? Sertihan ni mo, timingan ni mo. Ha? Ano? Pasok na ka, pasok. Napasok ko? Pasok na ka, Kway. Pasok na ka. Submit lang tayo ng PDS, ha? Ah, PDS? Unsa na PDS, bay? PDS, Personal Data Sheet. Ah, okay. Ah, porbida. Parehas na ng bidita? Maura na. Ganang with picture, ha? 2x2. White ang background. Colored. Salamat kay Pepil, ha. Huwag yung kaslangit ako na. Tinabangay lang kung tinabangay lang. Eh, sa mga yung tabang si Consul Francis Paris. Karoon na yun. Ako nasabitin niyo mo. Palihog ko, isabit, ha? Okay, pero kumusta ang bagong pinayanan niyo mo? Okay na mga gipuyan ako, bay. Okay na kayo. Enjoy yung kaki na mas dool mo, Miss Queen. Unsa? Ito, bay. Lipay kayo, bay. Minyo mo. Pinanibihin ba? Pag minyo mo. At maustang tanan. Minyo. Minyo. Sabi mo nga maabot minyo na yun. Nila sa tamaglay. Total, di man tingali lumba ang kami niyo. Hinoon, di lumba. Pero na magoy tricky ra ang panran, di ba? Mabitin ka, natagbaw ka. Masaya mabitin ba? Bida, di ba yan naikalimod ba yung daghan ba yung matintal na ng Sara? Bible eh. Ibog gali ko. Gwapa ko na. Miss Queen 2024 ko na. Naunsa man ko eh.
pagkadaghang buyog maniba na dong labi na putot pa kayo. Kining... Oo, unsa man? pero abi ko ni Way. Unsa man? Kuan magod. Gusto sorry. pa akong sutaon ba buloy? Staon? Sa staon nimo. Kuan magod. Ibaw ka kining relasyon ba? Nagkinahanglan sa igong panahon. Kay diha sa panahon masuta nimo kung unsa kalig-on ang inyong relasyon. Di ba? So ba kay? Nakipuntuan na. Kinahanglan gitingali ang gustong panahon sa relasyon ba? Kuan man nimo? Ana na magud nimo masuta kung parison ba gyud mo. Di ba? Bitaw sa beno. Daghan pa ang angay obserbahan ba? Batasan, kanabang kinaiya, o ang kamatirudanon sa matag usa kaninyo. Correct yung kabay. Miyahay mong observe sa inyong usa-usa. Kay siya, Miss Queen. Ikaw, Mr. King. Kamong doa. Pulos daghang mo tintal ninyo. Oy kaso na ko ba? Kaya ako, Uy, kaso. ibaw dyan ka seryoso ko. Seryoso ko Seryoso sa ka. akong relasyon. O, lagi. Siya lang ang babae nga akong higugmaon. Buah! Yeah. Katawa Yeah. pinahat ba? Buah! Yung kamera, ganun katawa ba ka? Di ka mo to? Ay, ayaw na. Bida. Kasa ginawa na. Bida. Ay, pamakak. Bay buloy. Ayaw na ba? Ayaw. Ikaw na ko na. Kasa ka. Ngano, di ka mo to? Suratuan na ba yun? Sa ako obserbasyon ba? Daghan kayo nga kanang nisulti na ko ba? Kanang labi na ng mga minyo. Mga lalaking minyo ba? Nga naman. Sa misulti sa mga lalaking minyo. Adili tanan na kay naam say mga buutan po parehan ako sa una. Mao no. Joke lang. Pamde ko minyo no. Kuan ba? Daghan nila no. Mingon gyud ako nga Sa may ilang gisulti. Sa ilang ingon gisulti. sila. Bloy. Sa dihang nagkauya minan ako asawa ba? Kani adtong higiuna ba? Para nako kanako asawa mao nang tanan. Okay, bisa niyang buhok ako makita. Ay kailan ako niya. Oh. Bisa magtalikod. Kana akong uyab. Magkaingon ko nga. Uyab na nako. Sige, gina. Mao na. Unya, atong panahon na. Atong panahon na. Oo niya. Wa sila yung maglaing makita. O dili, ang ilar yung mga uyab. Pero sa dihang namin yung na sila bay. Nga naman. Iniglabay o mga pilakabuan, katuigan. Master na to. Nitago ng bilbil sa ilang asawa. Oo. Uy, niglak mag-una na sila eh. Oo. Anya, anhan nila makita nga. Pagkadaghan, di ang gwapas kalibutan bay. Oh, nahi, ikaw be. Sunod. Kana, Asa? para na sa mga pana nga mga bisyuso ba? Sa mga bana lagi. Oo. Kita, mga ulitaw pa man ta. Pero mga litaw man pero nibaw ko nga wag ikaw maminyo di ka ana. Ha? Di, uy, bubuhala na sila eh. Para na ako bay kung ako'y maminyo bay, stick to one gyud ta. Tinood. Usaray atong higugmaon. Tinood na. Oo. O kana maora gyud. Usar gyud. Ako ra yung asawa. Bantay ha. Sudyaan di ka na. Anong sudyaan mo ko nimo? Awa lang. Awa niya, unsa man. Pinangga ka dito sa kupon? Oo, bay. Pinangka kay ko. Si Buloy ay. Hello, Buloy. Hello, Risa. Ano itawag ka? Nayabag ikaw may nitawag. Oy, nga na day ka. Ay, sulba ng problema na ko eh. Nga naman, nakakita ka naglaing trabaho. Katrabaho na ko. Kao ba ni May Piolo? Oh, very good. Oh. Onya, si Sarah na nawagsad na ako. Ano ka naman? Nangayog tambag. Tapos ako sa... Hindi ko na siya problema. Nangayo og tambag. Nga, dili mangita og lain si Piolo. Unsa? Risa. Oh, Tabagin na siya. Yung na nga mangandam siya. Kay labing siguro. Mangitog lain si May Piolo! Buloy. Okay na bay. Swerte ka. Diretso na yun. Ikaw na mag-drive. Diba? Sige. Aniyan mo kita suot sa kinan. Okay. Hindi magkaka magpili og trabaho. Oh, di, oy. Sa purlong drive ba na to drive to sa bisa ko sa uhabar tat. Okay. Okay. Yan ang yawi. Okay. Ikaw na mo drive. Okay. Ayan, bebe. Pati kayo.
Bay, balo. Nagiyon na ba? Kung sa'yo napit mo, ha? Nga ta. May hapon ta. Ayaw man dragon. Wala, ge. Ako'y bangka ni mo. Ako'y bangka. Ikay deal. Okay? Pasalamat din ako ni mo, ha? Nga nakasuod ko trabaho. Nakasuod ko trabaho. Gumikan ni mo ba? Ay, doon sa una-una pa magkana eh. Ato, Pasil! Saan nga ako dito? Ato, tus lubuan, tus Pasil! Oh, okay kayo. Oh, Ilo, day! Ngayon mi, day! Day! Oh! Uy! Oh, niyari ka po yun, eh! Purbida! Oy, Ah, dili dere. asa? Diha ay. Ngaon mo? Arite laom lamisa na. Nga naman. Garanti ka. Ayaw ba? Bay, day. Lingkod niya, bay! Lingkod niya, lingkod. Mangaon mo? Oo, ngaon, may. Ngaon lagi, may. Bida, ganina na ko na ingon ni mo. Sige, sure, buloy. Ah, okay. Bye. Ah. Kaila day mo. O daghan kay kaila pirmi ko dire sa ano sige magkagtanaw-tanaw na kong bigo ay taon. Hi, guwapo. Buloy, pili pa selfie mo. Nagselfie na mo sa una karon selfie mo. Di pwede mo usap? Oo, sa pwede eh. Ang anak ba? Lagi. Nganong anak ra sa kas kong amigo ako di pwede. Kapiolor day. Olo! Piulo de yang ay. Yes, piolo. Unsa? Pasabi usap niya, Pio. Kira? Pati kayo. Pati. Ay, bay tanawa. Gahiyod-hiyod ang labot oh. Awang labot. Gahiyod-hiyod katanaw nimo. Unya sa man. Di kami kong maglain, bay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!